Children of God, mga anak sa Diyos. Daghan na nagtuo nga ang Seventh-day Adventist. Nagsugod pa sa panahon sa mga apostoles. Apan sa tinuod, gitukod kini isip usa ka organized denomination niadtong 1863 sa United States, pinagi sa grupo nga mitubo gikan sa kalihukan ni William Miller o sa dakong influensya ni Ellen White. So ang founder sa SDA dili si Kristo ha, karuho nato. Gitukod kini isip usa ka organized denomination niadtong 1863 sa United States, pinagi sa grupo nga mitubo gikan sa kalihukan ni William Miller o sa dakong influence ni Ellen White. O ang ilang pagtuo sa pag-obserbar sa Sabado isip adlaw sa pagsimba, nagikan sa ilang pagsabot nga ang ikaupat nga sugo, the fourth commandment, nagpabiling literal nga obligasyon alang sa tanang magtutuo. Gituuhan nila nga ang Sabado mao gihapon ang adlaw nga gitagana sa Dios alang sa pagpahulay o pagsimba. Take note, alang kanila wala kini giusab ngadto sa Domingo. Importante nga mahibaluan kini sa mga Katoliko aron masabtan ang gigikanan sa maong pagtulunan ug dili lamang mudawat o musalikway sa mga pangutana nga walay pagtuon. Sa laing bahin, ang simbahang Katoliko nagtudlo nga ang Domingo gisaulog isip adlaw sa Ginoo tungod kay mao kini ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Ug ang adlaw diin ang unang mga Kristiyanos nagtigom aron sa pagpikas-pikas sa pan. Take note pod, ang pagsaulog sa Sunday, dili pod ni pagpasipala sa ikaupat nga sugo, kundili ang hingpit nga pagtan-aw niini diha sa bag-ong pakigsaad nga gitukod ni Kristo. Busa ang usa ka Katoliko kinahanglan balo sa kasaysayan ug sa Biblia aron makatubag uban sa kaalam ug sa pagtahod. Ang pagtuon sa atong pagtuod dili aron makiglalis, kundi aron mas mulig-on ang atong pagsalig kang Kristo ug sa simbahan nga iyang gitukod. Kung kahibalo ta sa kasaysayan, dili ta dali malibog sa nagkalain-lain nga mga interpretation sa balaang kasulatan. Sayod ta nga kita ang naay otoridad sa pag-interpret niini. Karong adlaw sa ebanghelyo gibasol sa mga Pariseo si Jesus tungod kay nangutlog mga uhay sa adlaw sa Sabath ang iyang mga tinun-an. Apan gitubag sila ni Jesus pinaagi sa pagpakita nga ang tinud nga katuyuan sa balaod, the spirit of the law, mo ang pagdala sa tao ngadto sa Dios ug dili ang pagpapasan sa iya sa walay pulos nga bugat nga mga palasanon. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang balaod kinahanglan sabton pinaagi sa kaluoy sa Dios. Wala gi bungkag ni Jesus ang balaod sa Sabath. Ang iyang gibadlong mo ang sayop nga interpretation nga naghimo sa balaod nga heartless. Walay kasing-kasing. Gipahinumduman niya sila nga si David gani nikaon sa tinapay nga gitagana alang sa mga pari tungod sa dako nga panginahanglan. Gipakita niini nga ang tawhanong kinabuhi ug ang kaluoy sa Dios mao gyud ang angayan nga mopasulabi ilabaw sa mga balaod sa tao. Sigon pa ni Jesus, I desire mercy, not sacrifice. Matthew 12:7. Sa binisaya ang hubad, kaluoy ang akong gusto ug dili halad. Gisubli ni Jesus ang pulong sa propeta aron ipakita nga ang pagsimba walay bili kung walay gugma ug kaluoy sa isig katao. Ang balaod mahimong walay kinabuhi kung mawala ang espiritu sa paghigugma. Ang tinuod nga pagtuman sa balaod dili gikan sa kahadlok sa silot kundi gikan sa gugma sa Dios. Usahay, may muusab kitang sama sa mga Pariseo kung mas dali ta nga mangita og sayop sa uban kaysa mutabang nila. Basin istrikto
istrikto kita sa gagmay mga lagda apan kulang usahay sa pagpasabot ug pagpasaylo. Ang Ginoo nagtawag nato nga mahimong matinumanon sa kamatuoran ug puno sab sa kaluoy. Mo na ang tinuod nga espiritu sa ebanghelyo. Ang balaod kinahanglan sabton pinaagi sa kaluoy sa Dios. Ikaduhang punto, si Jesus mao ang Ginoo sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mao ang Ginoo sa Sabat. Sa katapusan sa ebanghelyo, gipadayag ni Jesus nga siya mao ang Ginoo sa adlawng igpapahulay. Kini usa ka dako nga pagpamatuod sa iyang otoridad. Ang adlawng igpapahulay dili labaw kang Kristo tungod kay si Jesus mismo ang anak sa Dios nga nagtuman og naghatag sa hingpit nga kahulugan sa balaod. Ang tanang sugo nagpunting ngadto kaniya. Sa pagkakaron, ang simbahan nagsaulog sa Domingo dili tungod sa pagdumili sa fourth commandment, kundili tungod kay ang Domingo mao ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Mao kini ang adlaw nga gisugdan sa mga first Christians ang ilang mga panagtigom alang sa Eucharistia. Alang sa mga Kristiyanos, ang Domingo nahimong adlaw sa Ginoo tungod sa kadaugan ni Kristo batok sa kamatayon. Mao kini ang sentro sa atong pagsimba og paglaom. Busa importante nga ang mga Katoliko dili lamang motubag pinaagi sa tradisyon apan pinaagi usab sa kasaysayan ug sa balaang kasulatan. Kung laom ang atong pagsabot sa simbahan, mas lig-on usab ang atong pagsalig kang Kristo. Si Jesus mao ang Ginoo sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mao ang Ginoo sa Sabat. Story time. Sa panahon sa Reformation, usa sa mga isyu nga gihisgutan pag-ayo mao ang pag-obserbar sa Domingo, Sunday, isip adlaw sa Kristiyanos nga pagsimba. Then si Martin Luther atong panahona wala misalikway sa pagsaulog sa Sunday. Bisan iyang giingon nga ang adlaw mismo dili balaan sa iyang kaugalingon kundili sa pagpamati sa pulong sa Dios. Mao gyud ang labing importante. Si John Calvin usab nagtudlo nga ang spiritual nga kapahulayan diha kang Kristo mao ang labing dakong makahuluganon sa adlawng igpapahulay. Ang simbahang Katoliko midpadayon sa pagpanalipod sa Domingo isip adlaw sa Ginoo sumala sa tradisyon nga nagikan pa sa mga first Christians. Dili ni usa ka lalis bahin lang sa pizza. Kini usa-usab ka panaghisgot bahin sa otoridad sa simbahan ug sa paghubad sa balaang kasulatan. Ang mga debate usahay init ug puno sa mga pinasingka nga mga argumento gikan sa duha ka bahin. Apan bisan pa sa panaglahi tali sa Sabadista ug sa mga Katoliko atong hinumduman nga ang duha ka kampo nagtinguha sa ilang pagsabot sa kabubuton sa Dios. Kining kasaysayan nagtudlo nato nga ang pagtuo kinahanglan ubanan sa pagtuon ug sa pagampo. Dili igo ang kusog ng mga tingog kung walay kamatuoran ug gugma. Ang atong tahas karon mao ang dialogue uban sa pagtahod samtang magpabilin nga matinumanon sa pagtuo nga atong nadawat. Children of God, mga anak sa Dios, dakong hagit alang nato nga higugmaon ang balaod sa Dios. Dili sad maayo nga gamiton nato ang religion aron hukman ang uban, no? Nang superior na gani kay atong lantaw sa atong kaugalingon, dili sad na siya maayo. Mas makiangayon nga tun-an ta ang pagtuong Katoliko aron mas motubo ang gugma og kaluoy diha nato. Tahuron pud nato ang mga dili muuyon nato uban sa samang bahin, barugan usab nato ang kamatuoran sa atong pagtuo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita.
gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.